Mayong buntag, New Life Community Church, Umapad Community Gospel Church, ug Corva Lighthouse Fellowship. Mayong Pasko kaninyong tanan. Ani ana kita karon sa unang Domingo sa Disyembre ug bisan pa niining panahon sa pandemic. Angay kita magmaya kay ang atong Dios buhi. Unya ang atong patukaranan sa atong pagbatbat karon nindot kayo. Kay lalim ka ana nga ang pangalan sa atong Mesiyas gihatag na daan ni Isaias, ni Propeta Isaias 700 katuig sa wala pa mataw si Hesukristo dito sa Bethlehem. So ato karong istudyuhan ang mga pangalan sa Mesiyas nga nataw sa Bethlehem. Si Propeta Isaias usa-usab siya kapari o politiko. Nagatabang siya sa mga upat ka hari sa Judah. Sila si Hari Hutam, Hari Ahaz, Hari Hezekiah, o si Hari Manasseh. Usa kini siya ka matawag nato nga National Security Advisor. Kay atong panahon na ang mga dagko nga imperyo, Assyrian Empire o Egyptian Empire nagtag-of war, nagbangi og kinsa gyoy mas gamhanan, kinsay mas daghan nga yuta nga sakop sa ilang gingharian. Unya ang gingharian in taon sa Juda mura lang duwindi ikumpara sa ilang mga higante nga mga gingharian. So karon ang ilang mga hari naglibog na, kinsa may muluwas kanila. Makig-abin ba sila sa Ehipto? Makig-abin ba sila sa Assyria? Wa gyud sila kahibaw og unsay ilang buhaton. Mao nga kini si Propeta Isaias maugyoy kanunay nagtultol kanila nga ang Dios lamang ang makaluwas. Ang Dios mo ay makahatag og seguridad. Dili ang Ehipto, dili ang Assyria. So kini si Isaiah ang iya mismong pangalan nagapasabot og The Lord saves. Ang Dios maoy muluwas. Unya duna kini description sa pagkatao sa manluluwas o kinsa maning Mesiyas. Kay sa panan-aw gud sa hunahuna sa usa ka Hudiyo, ang ilang Mesiyas o Mesiyas dili kanang magpaupoy-upoy lang, kanang peace loving, kanang malinawon, unya dili mo insistir, di sila ganahan anak nga Mesiyas. Ang ilang gusto nga Mesiyas kanang naa sa bugna o Apokalipsis 21, no? Kanang naa sa Revelations 21 nga miari gikan sa langit nagsakay og kabayong puti og nakigubat sa tanang mga kaaway sa Israel o gipamatay niya ang mga kaaway. Maunay gusto nila ang hari. Kanang Mesiyas nga warlike, dili kanang Mesiyas nga magpaupoy-upoy. So kini nga klase sa Mesiyas gihisgutan ni Isaias, duna kini upat ka mga pangalan. Pero sa dili pa nato hisgutan unsay mga pangalan, unsa may description sa iyang pagkatao. So sa Isaias 7:14 nga akong pagabasahon, nagaingon diri: busa ang Ginoo gayud maoy mohatag kaninyog timaan, ug kini mao ang usa ka batan-ong dalaga nga manamkon ug manganak og usa ka lalaki ug nganlan siyag Emmanuel. So mao kini ang gihatag ni Propeta Isaias ngadto ni King Ahaz. Kay na problema naman sila kung kinsa magyo ilang dapigan, kinsa magyo makahatag nilang seguridad, ang Ehipto o ang Assyria. Pero miingon si Isaias, ang Dios mismo maghatag kanimo og senyalis. Dunay usa ka dalaga, no, birhin nga babay, pero manamkon siya, musabak, no, mubuntis, mumabdos. Unya ang iyang ipanganak lalaki nga bata. Unya pagatawgon ang kining bata og Emmanuel. Ang meaning aning Emmanuel, God is with us.
Ang Dios mipuyo uban kanato. Ang Dios mikuyog kanato. Ug unsay atong mga eksperyensya dinhi sa kalibutan, ang Dios makasimpatiya ni ana. Gibati niya ang atong gibati, kahadlok, kasakit, mga kaguol, kahingawa, kanang katugon, kagutom, tanan nga mga ma-eksperyensya nato isip mga tao sukad sa atong pagkatao hangtod sa atong pagkamatay. Pero si Jesucristo, He goes beyond. Kay gikan siya namatay, nabanhaw pamangyod ning balik pagpakabuhi. So, mao ni atong basahon usab karon nga mao kini atong patukaranan sa atong pagbatbat sa pulong. Isayas 9 versikulo 6. Nataw alang kanato ang usa ka bata. Gihatag kanato ang usa ka anak nga lalaki. Ug siya ang nagmando sa tanan, ug nganlan siya maalamong magtatambag. Dios nga gamhanan, amahan hangtod sa kahangturan, prinsipe sa kalinaw. So ato kining hisgutan, kining upat ka mga pangalan, nganong gitawag man siya niini nga mga pangalan. So ang kining una nga ang bata na tao, ang bata gihatag didto kini sa Bethlehem event. Si Jesucristo na tao, nahimo siyang human being. From being a divine, na siya deity, nature of God, nahimo siyang human being. No? May gitawag og incarnation. No? Doon na siya'y flesh, na siya'y unod. Unya, son, usa ka bata nga lalaki, mao ni nahitabo dito sa Bethlehem event. Unya ang iyang pangalan mao kining gitawag og Wonderful Counselor. Maalamon nga magtatambag. Naka-experience ka ba igsuon? Siguro sa makadaghan ng higayon no kada usa nato. Nga wa ta kahibaw unsay atong buhaton. Daghay mga higayon nga wa ta kahibaw asa ta padulong. Muratag nawala wa na ta ka kinahanglan tag giya kay nangawala ta. Dili ta kaantigo og unsay direksyon, nay mga sitwasyon, mga problema nga unsa may akong buhaton karon. No? Pananglitan ang imong asawa nanganak o nya unexpectedly gisisaryan pag yun. No? So ikaw nga kanang maghuna-huna, unsa naman akong buhaton, Lord? Pero pasalamat kita sa Ginoo nga siya maoy mo alam-alam sa atong kasing-kasing nga naguol. Siya maoy mo hikap kanato, maoy mo tandog kanato nga ayaw kaguol. Naara ko, ako'y mangitag paagi para nimo. Ako maoy muluwas kanimo. So doon na ragayoy giya. Ang ato lang ang pagsangpit sa Dios. Ang Dios willing siya mutabang kanato. Kinahanglan lang giingon giingon ni Jesucristo, pangayo kung ikaw pagatagaan. Pangita og ikaw makakaplag. Panuktok og ikaw pagaablihan. No, mo sa English pa na ASK. Ask, seek, knock, ang mga letter K, knock, tuktok. Kung ikaw mutuktok sa ganghaan sa langit, unya pinaagi sa ngalan ni Jesucristo, mao nay imong yawi, ang Dios nga amahan sa langit mo abli gayud sa pultahan. Kay ang password, ang key mao si Jesucristo. No one can come to the Father except through Him. So mga igsuon, angay na itong hinumduman, nga bisan pa ang Espiritu Santo nga gihatag ni Jesucristo nga ri kanato. Nga iyang gibilin tagsa-tagsa kanato. Maoy atong indwelling nga magtatambag. Maoy atong inspirasyon, maoy atong magdadasig, maoy atong magtutudlo sa angay natong buhaton.
So siya usa siya ka maalamon nga magtatambag. Ikaduha, usa siya kagamhanan nga Dios. No? Ug arita sa New Testament si Jesucristo daghan kaayo siya na himo nga katingalahan. Ako mahinumduman lang ang pinaka murag labaw sa tanan niyang mga binuhatan ang katong pagbanhaw ni Lazarus. Upat na kaadlaw nagsugod nagkadugta. Ang mga lawas sa tao, one day after sa iyang kamatayon, mo start na ang decay process. Ang iyang mga cell, ilawom sa atong lawas, sa atong atay, sa atong utok, sa atong kasi magsugod na nag-disintegrate, mao nga magtubig na ta. No? Kaya nga naman, nagsugod nagkadugta o kadunot ang atong mga cells. Ug tuslokon ang atong panit, gawas na ang anam-anam ang tubig. Unya magsugod na tag kabaho kung wala dili ibalsamar dayon. Si Lazarus upat na kaadlaw. Ingon si Marta, og atong ablihan ning iyang tabon sa iyang pansyon, Lord, baho na kaayo. Pero ingos Jesus Christ, kuhaa ang tabon. Og iyang gisangpit, Lazarus, gawas. Ako maghuna-una ko ba nga, unsa man kagamhanan, if He is the mighty God, nga sa pagsulti lang niya nga Lazarus, ang dunggan ni Lazarus ning balik og pagkadungog, ang iyang mata mibalik og pagkakita, ang iyang ilong mibalik og inhale og oxygen, ang iyang utok mga electrical impulses sa iyang brain nagsugod og ang iyang heart, mga electrical impulses sa iyang heart, nagsugod na pud og pitik ang iyang kasing-kasing. Ang iyang baga, nagsugod na pud og kapay-kapay. Inhale oxygen, exhale carbon dioxide. Inhale oxygen, exhale carbon dioxide. So, because of the word of Jesus Christ, ang usa ka tawo nga nadugta na 4 days na didto sa iyang lubnganan, nibalik pagkabuhi tanang mga cells, ang iyang kanang internal organs, ang iyang blood, no, ang white cells, red cells, ang blood plasma, tanan ning balik og function. Ingon ana kagamhanan si Jesucristo, alang usa lang na kapruiba sa iyang pagagamhanan. Gani ang usapod nga akong na katapusan nga nagpakita siya sa diri pa siya sa kalibutan, kadto lang gitawag og He defied gravity. Supposed to be kita tanan padong sa earth, pero siya nagpalayo og mibalik ngadto sa iyang gigikanan nga mao ang langit. Kana makaigo nga gamanan gyud to siya. Laliman ka nang misaka sa langit, wa magsakay og eroplano, way pako. Unya ang mga testigos, mga human beings na apay duha ka anghel nga nganong nagtiran-aw man mo sa langit, sa ingong paagi nga siya mo misaka, mausab nga paagi nga siya manaog. So, grabe kagamhanan si Jesucristo. Wa pa nailabot sa iyang pagpakaon sa mga tao. 5,000 ka mga lalaki wa pay ihap sa mga asawa o mga anak. Nabusog lang, no? Nabusog pinaagi atong 5 ka munay o 2 ka isda. Unya kadto sila tanan nga busog, naapay 12 ka buok bukag nga nasubra sa ilang pagpangaon. Unya didto sa Galilee, giunos ang mga apostoles. Unya grabe nga pag-unos. Unya siya nakatulog siya dito sa ulin. Gipukaw siya. Ginoo, bangon kay mga lunod ta. Unsa iyang gisulti? Wa gid mo mosalig nako. Iyang gatubang ang hangin ug ang bawod pag malinawon. Uy, daliman ka ang gahom sa iyang words, sa iyang mga pulong. Ang mga molecules sa hangin, mga molecules sa tubig sa dagat, ning patuo kaniya. Daghan pag mga higayon.
giayo ang mga masakiton, ang mga butang nga nakakita, no? So dili nato madinay nga siya mighty God. Unya ikatulo, kining everlasting Father. Okay. So ang kining Father sa mga Hebrew sa ilang kuan ani implication is that dunay nag-possess kanato, dunay tag-iya kanato, no? Meaning possessor of, no? Therefore kita duna kitay we belong to someone, we belong to God. Wala kita giabandonar, dunay nag-atiman kanato. Wala kita mahimong ilo or orphan. Dunay Father nga nagproteher kanato, nagprovide sa atong mga panginahanglan. Ang iyang presensya, ang iyang apelyido gihatag kanato kay iya kita. Kanindot ana. Nahimo kitang iya sa Dios tungod sa dugo ni Kristo. We are one with God in Jesus Christ. Mga igsuon, niining higayon na. Ini lang si manaha o kining gutlua. Nakabatyag ka ba? Nakagibati ba nimo nga you are alone sa imong problema? Walay mitagad, walay nakasimpatiya. Imo bang gibatyag nga walay nahigugma kanimo, abandonado ka, walay wakay sense of belonging? Angay nimong hinumduman nga si Hesukristo may claim usa siya, I and my Father are one. Si Hesukristo usab nagrepresentar sa atong everlasting Father. Unya tungod kay siya atong amahan, kita dunay eternal security and value. Ikaupat nga sa pangalan, Hari, Prinsipe sa kalinaw. Sa Lucas 2:14 sa pagkatao ni Kristo mingon, himaya sa Dios dito sa langit ug dinhi sa kalibutan kalinaw. Maayong kabubuton ngadto sa mga tawo. Mga igsoon, niining atong sitwasyon karon sa pandemic. Magulanon ka ba? Duna ka ba'y kahingawa? Ang imong kasing-kasing puno ba sa unsa ka no? Pandemic ra baron? What if matakdan ko? Matakdan pud akong asawa, matakdan pud ang akong anak. Daghan tag mga compounding worries and anxieties. Problema sa kalibutan, problema sa gobernador, problema sa presidente, problema sa World Health Organization, sa lain-lain nga mga entity sa gobyerno, lain-lain mga government agencies. Sa sud po nato, doon na po tayo internal chaos. Si Hesukristo lamang igsuon ang makahatag kanimo kalinaw. Ang kalinaw produkto or bunga sa Espiritu Santo nga gibilin ni Hesukristo nga kanimo. Galacia 5:22-23, for the fruit of the Spirit is love, joy, peace, kalinaw, patience, kindness, goodness, gentleness, faithfulness, and self-control. Ikatulo ka na nga bunga sa Espiritu. Mao ka ng klase sa kalinaw nga dili masabtan sa kalibutan, ug kalinaw nga dili mahatag sa kalibutan. Kanang United Nations daghan na kaayo nang gitawag og mga peace treaty. No? Peace treaty, North Korea, South Korea, North Vietnam, South Vietnam, Israel ug ang Palestinian. Katong 1980, nakinundon jud ko na Time magazine. Si Ronald Reagan, presidente sa Amerika. Sa Israel, ang Prime Minister si Menachem Begin. Unya, napatoy Anwar Sadat sa Egypt. Nagpinirmahay sila dito sa Camp David na si Ronald Reagan. Unya,
Later on, doon na lagi hapoy mga kanang kuan suicide bomber na lagi hapoy mga patay, no? Dili gyud mo lahutay. Unya kana si Yasir Arafat, din kinsa pa tong uban nga mga prime minister sa Israel, sa kinsa na lang to iyang kapirma nga mao na mag kuan na ta, doon na tayo kasabutan, mao ni teritoryo sa mga Palestinian, mao ni teritoryo sa mga Israelite. Unya naaman lang hapoy binumbahay, naaman lang hapoy pinatyanay ang Hudiyo makapatay sa Palestinian, ang Palestinian bumbahan niya o dunggabon ang mga sundalo ng Hudiyo. Dili kasaligan ang peace nga gikan sa kalibutan. Ang kalinaw lamang diha sa Ginoo nga gihatag ni Hesukristo ug sa iyang Espiritu Santo mao lamang ang kalinaw nga mulahutay. Igsuon diri sa Mandawi, sa Umapad o sa Korba, nakabaton ka ba ni anang kalipay? Labi na karon sa holiday season. Labi na karon nga pandemic, ang akong giputot, nakabaton ka ba sa maong kalinaw, no? Of course, joy is our theme kana sa Christmas. Pero ang gi-emphasize diha ang peace, no? Glory to God in the highest and peace on earth. Ang peace that comes with reconciliation between the holy, holy, holy God and sinful, wicked men. Mao kana siya ang peace nga na-emphasize sa first coming ni Jesus Christ to establish that peace nga na-reconcile ta sa Dios nga Amahan. Nahiusa tagbalik niya. Inigbalik ni Hesukristo sa kalibutan, second coming, iyang establish ang universal peace. Siya ang maghari dito sa Jerusalem. Ang tanang mga tao sa kalibutan for 1,000 years mag-enjoy og kalinaw. Walay rebellion, walay kudita, walay nasod nga moal sa batok sa laing nasod, walay pinatyanay, walay suicide bomber, walay binumbahay, no? Ang tanan nga mga borders open, walay border nga i-close. Makasud kag bisag unsang nasura kay ngano man wala na may pagpanagana, wala na may overprotectionism sa matag kanasod. Kay naa naman diha ang pag-inuog inigsuunay, pagbinatiay, pagminahalay, pagpinasayloay, mao kana ang peace nga gitagana inigbalik ni Hesukristo. Mga igsoon, salamat sa Dios nga iyang gipreserbar ang iyang mga pulong diha sa mga prophecy o mga panagna ni Propeta Isaias. 700 years sa wala pa mataw ang atong Ginoo. Nindot kayo kanang hinuklogan mga igsoon labi na karong panahon sa Pasko nga ang Mesiyas nga atong karon nga ginasimba usa ka maalamon nga magtatambag. Si Hesukristo usa ka Dios nga gamhanan. Siya usa ka amahan hangtod sa kahangturan ug siya ang prinsipe sa kalinaw. Mag-ampo kita. Dios namo nga gamhanan. Salamat Lord na sa panahon nga kami nagkinahanglan og giya kay wala kami makahibaw unsay among buhaton, asa kami padulong, unsay among pagabuhaton aron kining among mga direksyon sa kinabuhi Lord mahanay ug makasubay kami sa saktong dalan. Ikaw mao'y usa ka maalamon nga magtatambag. Ginoo, sa kahigayon nga kami usab maluyahon sa among emosyon, sa among physical nga lawas, kami mo feel nga dunay depression o oppressed kami among mabatyagan nga di na mo makaya Lord, we are incompetent. Doon na kami kaluyahon sa bisan pa sa among paminsar, sa among mga emosyon, sa among pagpamatyag, sa among panglawas Lord. Dunay uban kanamo siguro Lord nga dunay gitawag og panic attacks o
fear, seizure. Angay na mong una-una, O Lord, nga ikaw maoy Dios nga gamhanan. Doon na ikaw gahum, Ginoo, nga mopalig-on ka namo, mupabaskog ka namo sa among emosyon, sa among una-una, sa among kalag, sa among panglawas, sa among mga pagbati. Ikaw mo mopalig-on ni ana, Lord. Og salamat usab na bisan utuod og kami wala na among mga ginikanan, nangamatay na, orphans na kami kay among mga amahan o ginahan nagtagsa-tagsa o kamatay sa ilang panahon. Wala gihapon kami ma-feel nga kami nahimong orphan o ilo. Wala na mo gibatyag nga kami giabandonar o way nagmahal kanamo o wala kami tag-iya, no, murag no sense of belonging. Kay ikaw, Dios, isip among amahan hangtod sa kahangturan, among everlasting Father. Ikaw maoy tag-iya namo. We belong to you. Ikaw may among protector. Wala minimo biyae, wala kami mailo. Kaduna kami amahan nga nag-atiman og nahigugma kanamo. Og salamat usab, Lord, nga sa panahon nga kami dunay kaguol, kang hingawa, duna kami nagkaguliyang ang among mga emosyon, nagkaguliyang pagyud ang tibok kalibutan over and above this pandemic situation, O Lord. Ikaw maoy prinsipe sa kalinaw. Salamat, Ginoo, nga sa dako nimong gugma sa mga katawhan sa kalibutan, imong gihatag ang imong bugtong anak nga si Hesukristo aron si bisan kinsa nga motuo ug mosalig kaniya dili malaglag sa impyerno kun dili makabaton sa kinabuhi nga walay katapusan. Si Hesukristo mo'y among source of security, dili ang among mga politician. Si Hesukristo mo'y naghatag kanamo og balor o gihatag nimo ang prueba sa imong gugma kanamo, Dios nga amahan sa langit, diha sa pagpakamatay ni Kristo sa krus, nga mao kanay paagi nga kami nahimo nimong mga anak, mao kanay paagi nga bugtong aron kami mahiuli ug ma-reconcile kanimo, nga aron kami makasulod sa gingharian sa langit. Dili ang among pagkabuutan, dili ug unsay naa namo, kay wala kami makaya, wala kami mahimo kung wala ka Dios nga amahan. Salamat kanimo ni Hesukristo, Dios og among manunubos, nga ikaw mianhi sa kalibutan didto sa Bethlehem, mao nga nagsaulog kami niining panahon sa Pasko. Kay ikaw mao'y mahimo namong sentro